Diri na sabtas gitawag nato igsuon nga 0935-581-9299. Good PM Pastor. Si Winder Dumaging DI ni watching from Mahaplag, Leyte. Ang akong pangutana mao ni ang pagtulunan ba sa Adventist bawal ba maggamit og instrumento o nga drum set. Okay. Igsoon ni ngani. Kini nga punto igsoon nagadepende ni kultura matag lugar. Pero dinhi sa Pilipinas wala ga practice nga adunay drum set sulod sa atong simbahan during sa hour of worship nato. Okay? During sa pagsimba sa adlaw ipagpahulay, wala kita nagagamit nini. Unya ang drum set sa igsoon wala sad ta nag-ingon nga kumugunit kag drum set sala na kay ang drum set igsoon ginagamit man gani na sa mga pathfinder, gigamit sa gitawag natog master guide. Pero didto sa eskwelahan, dili sulod sa simbahan. Wala tay mabasa igsoon sa balaang kasulatan nga ang drum set gisulod didto sa pulpito. Wala tay mabasa nga mahulog nga panahon sa hour of worship pwede gamiton ang drum set niini. Okay? Pero sa ubang mga nasod na kay makita nga mga drum set, mao magani nga dili ta mohatag og hukom ni anang mga panahon na kay ang Dios ra nahibalo. So ang Seventh-day Adventist section wala tay standard niya na. Pero naa tay gitawag nato guidelines. Ug ang guidelines section mo na nagtudlo nato nga kinahanglan magsimba ta kung mag-awit man kay tulo ra man ni ka main nga mga pamaagi sa awit igsoon. Nagitawag natog melody, nagitawag natog rhythm o nagitawag natog harmony. Dapat igsoon kanang rhythm dili siya mo murul aning duha. Nga usahay igsoon ang lyrics nga mga maayo kay nga mensahe gitabunan na sa tagumbol. Gitawag nato og kanang tingog sa mga drums nga ang ilang kanta dili na masabtan ang ilang message. Mo man gakahitabo igsoon sa gitawag natog CCM sa dito sa nagsugod sa Amerika. Kini nga gitawag natog Christian contemporary music nga diin adunay music nga ang iyang tono rock pero ang iyang lyrics gospel. Unya pagahuman ana igsoon dili na madunggan ang lyrics nga gospel tungod sa gitawag nga tagumbol nga rock. So dili maayo simba gani igsoon dili na siya kalibgan, masabtan ka na siya, plastada ka na siya, dili theatrical nga pabaagi nga usahay ang ato makita diya sulod sa simbahan igsoon mura og naglantaw ta og concert sa gawas. Wala na nahimaya ang Ginoo. No, wala na nahimaya ang atubangan sa Ginoo. Remember ang principle, for example, unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 31, adunay gisgutan ang balaang kasulatan dinhi. Nagyon siya diri. 1 Corinthians chapter 10 verse 31. Busa kung magakaon kamo o magainom o magabuhat sa bisan unsa, kanang word bisan unsa apil na niini ang music. Bisan unsa, okay? Buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Question, makahimaya ba ka sa Ginoo kung ang imong lyrics dili na masabtan sulod sa simbahan? Makahimaya ba ka sa Ginoo nga ang nagtagumbol puro na drums unya na nga tabunan na ang message sa mao nga music? Dili ka kahimaya sa Ginoo niya na. Mamagani nga lahi gyud, sukwahi gyud ang katawhan sa Dios. Kaysa imo makitaan sa ubang mga reliyon nga naay drum sulod sa ilang pulpit unya perting sa baa unya rock na unya halos na magsayaw diha tubangan. Dili ka kabasa sa Biblia bisag Old Testament and New Testament nga ang drum gisulod sa sinagoga, gisulod sa simbahan, wa kay mabasa. Ug wa sad kay mabasa sa Biblia nga ang mga tao sa diha nagkanta sila halos magsayaw dito sa pulpito, wala kay mabasa igsoon. Naay mga pagsayaw sa diha makadaog og gubat sa panahon ni David, pero sa atong kapanahonan wala na siya. Bueno, aduna naman natay 3 minutos nga nabilin igsoon nga nagahin unya napatay pila ni ka mga pangutana nga nabilin igsoon 1 2 3 4 5 6 7 8 na daghan pagyapon, no? Anyway, pero at least naka-accommodate kita og daghan-daghan nga pagtubag sa gitawag natog mga pangutana. So sa sunod nato nga kita, i-resume nato tong mga tawag usab, calls og hopefully sa atong programa.